Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abbas ni para sa News 5 Bisaya. Walay impormasyon ang Lead Defense Counsel ni former President Rodrigo Duterte nga si Nicolas Kaufman kabahin sa giingong arrest warrant sa International Criminal Court batok kang Senator Bato de la Rosa. Mato ni Kaufman dili kini mosunod sa prosecutorial logic kay nag-apilar pa ang defense team sa jurisdiksyon sa ICC sa kaso sa kanhing presidente. Iyang giingon nga dili mahimo nga magpagawas og sensitibo og confidential nga datos si Ombudsman Boying Remulla kay mahimo kining mosangpot og contempt sa ICC kung magpadayag siya og arrest warrant nga highly confidential. Apan ang pagpanghatag og sayop nga impormasyon matud niya walay samang risgo. Nagpabilin sab si Kaufman sa iyang pahayag nga wala sayay nadawat nga bisan unsang detalye kabahin sa maong giingong warrant. Kinsa naman tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.